Guten Tag, maradyaw na adlaw, Surigao. Mainiton nga pagpanimbaya sa tanan nga nagkatigom alang sa mahinungdanon nga okasyon. Diha karon ang ika-30 nga Diocesan Convention sa Diocese of Surigao. Samtang kamo magpamalandong sa tema karong tuiga, Call to Worship, Commission to Serve, persevere in pursuing the wholeness of God's mission through servanthood, inspired by 1 Peter chapter 4 verses 10 to 11. Gipahinumduman kamo sa inyong kanunay nga pagpaningkamot nga ipadayon ang paghiusa sa pagsimba ug pag-alagad isip dili mabulag nga aspeto sa pagtuo. Kini nga tema nga dugay ng nahimong pundasyon sa Diocese of Surigao, padayong nagpadasig kaninyo nga magkinabuhi diha sa pagpaubos ug dedikasyon. Ilabi na pinaagi sa matinud-anong paggiya sa inyong obispo, atong obispo, the Most Reverend Ri Timbang. Indeed, the Diocese of Surigao has long exemplified what it means to persevere in the wholeness of God's mission. Sa inyong pagpanalipod sa hustisya, pag-alagad sa mga kabus, ug pag-amuma sa mga komunidad sa pagtuo, ang inyong dioceses nagpadayon nga mahimong suga sa paglaom ug kaluoy. It is my prayer that this convention strengthens your resolve to continue this work nga puno sa kusog, panaghiusa ug pagkamatinud-anon. May this gathering not only reaffirm your commitment to the mission of the Church, but also inspire you to deepen your understanding of servanthood as the cornerstone of ministry. Gamita ang mga gasa nga inyong nadawat aron mag-alagad sa usag-usa. Aron sa tanan, ang Dios mahimaya pinaagi kang Hesukristo. Hinaot nga ang balang Espiritu magagiya sa inyong mga desisyon, sa inyong mga diskusyon, sulod niini nga konbensyon. Sa laing bahin, malipayong sabnakong ipadangat diha kaninyo nga nagkita kami dinhi sa inyong youth nga si Gwen, nga taga Lower Libas Chapel, parokya sa Santa Cruz. Siya nag-alaga dinhi isip volunteer sa Deutsche Seaman's Mission or German Seafarers Mission, ubos sa ecumenical work sa Evangelical Lutheran Church of Northern Germany. Ang iyang presensya dinhi isip pinadala sa Diocese of Surigao usa ka timailhan sa padayon nga pagpaninguha sa atong simbahan sa pagpangalagad hangtod ug bisan sa gawas sa atong nasod. Ug ingon man usab, usa kini ka timailhan, kapadayagan sa pagpalambo sa atong relasyon sa atong mga partner churches sa gawas sa nasod. Maayo kini nga buhat ug malipayon ako nga magpadangat kaninyo nga kini nga buluhaton dili lamang exposure, dili lamang volunteer, kundi nag-aalagad usab sa atong mga mandaragat, sa mga seafarers. Kinsa adunay lahi-lahi nga mga problema, mga kasinatian, ug usa kini kamisyon nga naga-atiman kanila nga mga seafarers. Diha sab ko gikan. Tulupod ko katuig diha. Mao nga akong nasabtan ang kamahinungdanon nga adunay gikan kanato sa Pilipinas nga mahimong magsilbing volunteer diha sa Deutsche Seaman's Mission. Subunako, hinaot nga magmalampuson, hinaot nga magmalambuon ang inyong convention karon nga padayon nga mag-shape sa atong pagsabot, sa atong pagkinabuhi, sa atong pagpangalagad sa Dios, diha sa atong pagpangalagad sa atong isig katao. Maradyaw, karadyaw, Surigao.